Pagresponde sa mga bombero sa General Santos City sa usa ka fire call, nalangan tungod sa usa ka sakyanan nga wala dayon mipadaplin sa kalsada. Aning report. Sa kuha sa kamera nga naka-install atubangan sa fire truck sa General Santos City Fire Station, makita nga samtang nagdagan ang fire truck sa dalang Pioneer Avenue, nagpadapli na ang pipila ka sakyanan. Gani ang ubang sakyanan nga anaa sa tungod sa traffic light sa intersection sa Pioneer Avenue ug Magsaysay Avenue, bisan naka-red pa, nag-abante na. Apan ang usa ka pula nga multicab, wala nagpadaplin. Gani madungog ang bombero nga gipaabante na ang maong sakyanan. Ang sakyanan sab nga nagsunod sa pula nga multicab, nagasirbato na. Ang driver sa tricycle nga nasa unahan nga tapad sa multicab, ginasenyasa na sab ang driver nga moabante na. Sa pag-green sa traffic light, diha pa miabante ang pula nga multicab, hangtod nakalahos na ang fire truck. Ang maong video, nag-viral sa social media nga nakaabot na sa Public Safety Office. Busa kauban ang Traffic Enforcement Unit, gipatawag na ang driver sa multicab. Sumala sa TEU, saysay sa lalaking driver sa multicab nga nagtuo daw siya nga layo pa ang fire truck. Doon na pud matud pa'y diferensya sa pandungog ang driver nga sumala sa iyang kabanay, 70 anyos na nga taga-barangay Labangal. Bisan ini giisyuhan sa TEU og citation ticket ang maong driver. Gianuhan na mo siya og citation ticket para sa penalty sa iyang failure to give way to emergencies. Ipailawom sab sa seminar sa Traffic Road and Safety ang driver sa multicab. Samtang gi-impound na ang iyang sakyanan sa buhatan sa TEU. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang driver. Samtang bisan sa hitabo, narespondehan sa General Santos City Fire Station ang sunog sa Magsaysay Avenue nga tungod matud pa sa electrical fire ug gamay lang ang danyos. Ang ilang hangyo lang sa mga motorista. Ang amo lang unta ang mga motorista diri sa Gensan. Once makadungog na unta og wangwang, it means dunay emergency. So dapat mag-yield sila. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.